Santos diri sa Cebu City. Unya atong padulngan karon ang Satuhan Cave. Tara, atong tanaw. So, ang ato nakita karon mo ni siya ang baba sa Satuhan Cave, no? Di lang siya layo yun sa kwan, very accessible alang sa mga tao nga gustong man. Sa basement o second level sa langos sa Satuhan, din makita nato ang tubig din yung napila. Ang kining tubigan diri sulod sa langos kundi gikuhaan isaligan sa pagpamisbis sa mga pananom sa mga mag-uuma diri sa Aklan Barat. Asa man po na lagpas ng bangag diha? So ang nakanindot lang po diri safety siya tungod kay doon na nay hagdanan na pwede na itong kalian. So kung ato makita kining rock formation, kining bato nga naa sa kong itudlo, susama siya sa usa ka langkam matud sa uban observation mao kuno siya agila nga naghangad ang iko diin ug iyang ulo. Usa lang ni sa mga rock formation nga makita diri sulod sa Satuhan Cave.